Nagdala ko karon og tulo ka klase nga similya sa mahogani mga kabukid. Ang isa liso, ang isa gamay pa, isa kadangaw pa kataas. Then ang isa dako na, 5 feet kataas. Mag-experiment ta karon mga kabukid. Ato nang itanom ang tulo ka klase nga similya sa mahogani. Atong tanawon kung unsay pinaka-epektibo. Ang pagtanom ba sa similya nga taas na daan, dako na, o ang pagtanom ba sa kadangaw pa lang, o ang pagtanom sa usa ka liso. Mauna ni atong gitanong mga kabukid. Makita ito ang liso, ang isa kadangaw, ug ang isa kadako nga punuan sa mahogani. Paglabay sa isa ka bulan mga kabukid, ang atong liso wala gyud katurok. Ang iyang tapad niya kato isa kadangaw, nakaturok na. Dahil kaning dako, klaro na kaya nga turok, nakasalingsing na. Sa ato pa kung magtanom tag mahogani, kaning taas na daan kay sure na motubo o naka-advantage pa ta kay taas na daan. Kung mutanom tatong mugbo, posible nga mamatay pa to siya kay makaputan sa sagbot. Kung mutanom po tag liso, wapay karong mabuhi. Mao na ni ang mga mahogani nga akong tinanom mga kabukid. 1 feet kalayo gikan sa boundary. Nasayop pud yung pagtanom ani mga kabukid, kay gagmay nga similya akong gitanom sa unang panahon. Sa pagtanom nako aning mahogani mga kabukid, akong gisiguro nga moturok jud. Ang gibuhat nako, tagtulo ka punuan akong gitanom. Ang nahitabo, halos tanan tagtulo ka punuan nabuhi. Ang uban duha. Isa duha. Isa duha tulo. Medyo taas-taas gini nga linya sa mahogani mga kabukid. Akong gisiguro mas maabot yung panahon ako mga anak na ay mapagabas. Dahil salamat sa pagtanaw ug hinaot nga nakahatag ni dugang pagtulunan sa dawalan yung panginabuhi. Bye-bye.